Ayaw upakamati ang imong trabaho. Trabaho lang sa sakto na oras. Hatag ug mas dako na oras sa imong pamilya ug sa mga importante nga higala. Kay kun mamatay ka, kanang imong trabaho, layo na ang usa ka semana naanay mo puli sa imuha. Pero sa imong pamilya, wala gyud makapuli sa imuha sa tibuok kinabuhi nila. Trabaho para mabuhi, pero ayaw pagpakabuhi para lang magtrabaho. Kung naa kay vacation leave, gamita. O kung kulang pa, nama kay sick leave, gamita. O kung kulang pa gyud, absent na lang panalagsa. Total, sila raman pud ang gidato sa imong pagpantrabaho. Kasabaan kanila? Who cares? Ang importante, happy ka. Absent na eh. Absent na.